Sige tay, amping tay ha. Ato na ko anak ha, amping mo. Tay, tatay, tatay. Anak, naunsa naman ka? Sige lang ka tungkol. Lan, tungod na sa kulo, tatay. Kibuhat ni sa ibang batas para sa ibang kapwa. Lan, mag-ako po dyan ko pero mabuli na sa tatay. Anak, ako nag-isawin Kunya lagi mo kanya na. Kunya lagi mo sa. Dear Jesus Guadalupe, o Missing San Jose, Please.